ang start sa expressway. Expressway. Mura siya ni 2 lanes dire. Ang gisulti sa ako pa din tawagan ang nasa kuy kakitaan nga ang kontraktor man ha. Mistryan. Oo, nasa barangay na. Mukha na ni sir. Maon ato na ni siya. Nya kaning nakakuan diri nga kuan nga kanang blue nga atop. Sa imo na property? Dili. Maon ang factory.